Mga kastorya, nindot kay mga pidini sa Binzon's Cafe and Accommodations. Mangutana mo kung ahani, naani sa Barangay Kibalabag, Malaybalay City, Bukidnon. Ug dinhi atong makita ang ilang restaurant ug nindot kayo nga view. Overlooking ta sa mga kabukiran, atong makita unsa kanindot ang kinaiyahan. Plus, makita pa gyud nato dinhi mga kastorya ang Mount Kiamo. Ug ang naa sa ubos ang ilang mga accommodations. Aniya kita karon sa Binzon Cafe and Accommodations, isa ka matahong nga pahulayan sa kabukiran sa Barangay Kibalabag, Malaybalay City, Bukidnon. Sa ka lugar nga ginabisita sa mga mahiligon sa kape ug sa katahom sa kinaiyahan para sa usa ka hapsay ug elegante nga pag-relax. Pagsulod pa lang nimo sa kafe, mabati na nimo ang kahupayan, piskong hangin, humot ug bag-ong brew nga kape, ug ang ambience simple pero eleganteng cozy. Murag giplano gyud para makapahulay ang hunahuna. Gikan sa garden to cup ang Arabica coffee, hantod sa ilang freshly prepared nga menu. Ma-enjoy nimo ang kalinaw ug ang lami sa matag higot. Pag-abot sa ilang accommodation area, makita nato ang kwarto nga hapsay, limpyo ug komportable. Ang design rustic nga adunay native touch, murag mountain cabin pero mas humi ang dating. Ideal kaayo para sa gusto magpahulay human sa hike, ride o katong gusto molikay sa kasaba sa syudad. Gikan sa kwarto hangtod sa CR, maklaro ang pagkahapsay ug cozy nga ambience. Sa basement 1, nasila'y kwarto nga good for 2. Ug kumpleto na ang CR, pero ang highlight, naay bathtub. Perfect kaayo sa ganahan mag-relax, ilom ra samtang magbabad sa init nga tubig. Mga kastorya, naata sa very relaxing nga view karon. Naata sa basement 1. Kita nato dinhi na isa ka dako nga kwarto, pas napagitab ug ang atong talan-awon, grabe, makita nato unsa kanindot ang kinaiyahan. Kita nato na i-falls na gamay ang fog sa Mount Kiamo. Grabe kanindot ang kinaiyahan mga kastorya. The best kayo. Mga kastorya, nakita karon sa basement 2. Kita ninyo, nindot kay mag-staycation dinhi ang inyong pamilya o barkada. Kita ninyo, grabe ka mag-away ang lugar. Naiduha ka dining area, naidulaanan, naiduha ka CR, plus naiduha ka kwarto. O, kita ninyo, kung pwede ka motukar, ganahan ka motukar, o. Okay kay dinhi. Plus ang imuhang view, grabe ka, I love you. The best kay dinhi mga kastorya. Pag-abot sa gabi usamot kabugnaw ang hangin. Kung swertihon ka, makita pa nimo ang mga bituon nga hayag kaayo. O ang mga gabon nga muhulma sa kalinaw sa palibot. Pwede ra ka magpahimutang sa balkoni, magbasa og libro, magtsika-tsika uban ang pamilya o barkada, ug magpainit sa kape. Hilom, bugnaw ug malinaw. Syempre, di mawala ang ilang pagkaon. Gikan sa mainit nga kape ug tsokolate, paingon sa ilang fries, noodles, full meals ug ang free breakfast nga lami kaayo. Mas lami pa gyud kay naa kay view nga relaxing kaayo. Kumpleto ang cafe ug accommodation experience. Ang Binzons, dili lang yung lugar nga mapahulayan. Sa nikadapit, kundi imong masinati ang katahom sa kinaiyahan. Ug dinhi, naakay kalinaw sa imong hunahuna. Kung gusto ka og bakasyon nga puno og kahulugan, bisita na sa Binzons Cafe and Accommodation. Sa Binzon Cafe and Accommodations, di lang kape ang imong madani. Dire imong mabati ang tinuod nga kahupayan kunga sa kabukiran. Layo sa kasaba pero duol sa imong kalinaw. Kung muanhi ka sa Kibalabag, ayaw gyud kalimti ang paghunong dire. Kape, kalinaw, kagabhion nga bugnaw, kumpleto na.